Mahumi, saging, o ginams. Ang niyay. Hangman. Ang kado. Tugas luod. Ang pamahaw na mo ron. Karon duha pa mi. Laya sa naon dya, wa na. Kasi kahon ko dani. Murag baking habsan. Pag kami, suot-suot pag kaliha ming. Hey, baka na. Uy, may batasan paghuwat ba? Yung mga adapted. Ang husin niya. Naglangat ako. Jangan sa kayo mahunat pa na, mahunat. Magukamot-hunod. Exercise, lagi kong sita, pinagaman bira. Okay naman buntag. Ako lang niya, buntag na kumukhaon. Alain mo ni Karmara usa. Hindi na ko kupot-kupot. Ana. Ana. Ayo lagi pagingana. Di katuwaan ang naog. Pati sila kabog mo ka na hindi mo bangas usod. Ang tulo, tulas gawat. Ang dapo na dani. Ana. So, ang cellphone naman nabadlis. Bajus ko atup. Panis ka na. Ang puti. Render na. Alam, ba lang sa taga ko na. Taga ko sa motor, madun kay. Uy! Ay! Ang tago. Naog lagi mi. Unsa nang mga